Kapin 200 ka mga senior citizens sa Opol, Misamis Oriental ang naka-benepisyo sa libreng serbisyong medikal ug narehistro na sab sa PhilHealth. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Isip kabahin sa programa sa Opol Rural Health Unit ug Municipal Social Welfare and Development Office, ilang gitapok ang kapin 200 ka mga senior citizen aron haturan og serbisyong medikal. Nagpahigayon ang mga buhatan og profiling, lakip na pagpangbakuna sa mga senior citizens ug anti-pneumonia vaccines. Gipangapod-apod sab kanila ang ilang mga bagong PhilHealth card. Sumala sa Opol MSWDO nga tumong nila nga daling mahatagan og serbisyong medikal panahon nga magsakit. Natanan niyang mga katawan sa Opol adunay mga PhilHealth kay para sa ingon kung nandunay mga emerhensya sa labi na sa problemang panglawas tanan kana bitaw ang ilang hunahuna at peace ba because di na sila maproblema. Sumala sa Municipal Social Welfare Office sa Opol nga gihatagan nila og prioridad ang mga nagpuyo sa mga bukirong barangay sa Opol. Gipasalig sab nila nga mahimo na kining regular nga aktibidad sa ilang buhatan aron hingpit nga maserbisyohan ang tanang senior citizens sa ilang lugar. Napod tayo gipang konsidera like kana bitang emergency kanang immediate na gid nila needed ang ilang PhilHealth card. Pwede ra na mo siya gina-issuehan og katong certificate of financial capability and sila na mismo ang nag-adto dito sa kanang PhilHealth office. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.